Hello mga ka-channel. Lugit-lugit perme. Okay. Karita sa ato ang pang maglugit. Lugit mga ka-reels. Okay, para kwarta na. Tapan dayon nato ninyang hapon. Tapa na. Pero wa pa ta katiwas og kanang kuan jud ha. Countering gon be. Okay. Dahon sagay. Kana siya mga buluako na to na dihatanan. Buluako ta na mga pulak ra na siya. Nya para kuan para bibo. Kuan lang tagyawd kanang kinahanglan nga lugit sa ta, lugit. Kay mo man ni ato agyong naandan. Lugit gyud. Lugit. Ito naandan gyud, lugit. Mga ka-channel o mga ka-FB Reels. Paalo lang gid mo diha. Bahala nag mga magkinaunsa ta ining tanan. Makakita mo ani, automatic. Diba? Lugit. Lugitay tani kay mahal kupras. Mahal karon ang kupras. Lugitay gini. Mo ni siya mo trabaho dire. Lugit perme. Ya wala pa takasaka sa ato ang mga kuan ha kay wala pa man mga tiwas ni atong mga pulak. Pulak sa ta. Para makakita sila unsa kadaghan ni atong kuprason. Kupras. Diba? Okay, mga pagkatapos nito, magtapa na tayo. Magtapa. Dili na ta magtatagalog pa. Magtapa na ta pag humagtapa. Ipakita na ko sa inyo ha nga maluto na. Inyag kaluto na ani, dili pa nato ni siya ingon nga mahuman og 1 week. So, magsikit ta og reels. Maglugit ta dito. Magsigit ta og reels. So, kay magsige man ta og reels, magsubaybay lang mo. Hantod inig baligya. Kwarta na.